Lalaki nga migamit sa identity sa laing tao alang sa pagpangilad, nadakpan sa kapulisan. Fast craft nga midunggo, nabangga sa pantalan. 21 ka mga pasahero og tripulante nangaumod. Usa ka barko nga nagkarga og LPG nasangad sa Lawis Ledge. Pagsaka sa presyo sa diesel o gasolina, dili makaapekto sa presyo sa nagunang palaliton. Apan mga taxi driver, mityabaw sa ilang alkanse sa unang adlaw sa pagpakunod sa flag down rate. May hapon sugbo kabisayan, ania na mga balita uban ang kanatibuk-ang puwersa sa News 5 Cebu. Karong adlaw Martes, betsa 10 sa buwan sa Marso, tuig 2015, ako si Glenn Soco. Amo nang heto ng mas sa yung pagbalita inubanan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Nangaangol ang 17 ka mga pasahero ug 3 ka tripulante sa fast craft sa Tugo. Ganihang buntag human kini mibangga sa iyang dungguan sa Pier 1. Gikan sa Tagbilaran City ang maong barko ug giingong usa ka maneuvering control failure ang nasinati niini kaganina. King Perez, Suginlimi. Alas 8:25 ganihang buntag mibangga ang fast craft sa Tugo Shipping nga Saint Silfiel sa iyang dungguanan sa Pier 1. Wa mapugni sa mga tripulante ang mga barko nga mulaho sa pantalan hinungdan nga nabuak ang atubangang bahin niini. Gikan sa Tagbilaran City Bohol ang maong fast craft nga dunay sakay nga 124 ka mga pasahero ug crew. Sa nahitabong aksidente, 17 ka mga pasahero ug 3 ka mga tripulante ang nangaangol. Gipangdala dayon sa tambalanan apan nakagawas ra dayon. Aduna pay upat nga giadmit. Mipasalig ang Tugo Group Incorporated nga abagahon ang galastuhan sa pagpatambal sa mga nangaangol. Ug ilang gipasabot nga usa ka maneuvering control failure ang nasinati sa fast craft. Dihang padung na kining mudunggo. Gingong na shutdown kini dihang nahitabo ang kakulian sa maong barko. Mao nga minimal ang impact sa pagkabangga sa atubangang bahin niini. Well, actually, because it is electronics, no? So, isa yan sa mga possibility that may cause the failures. Nangaangol ang maong mga pasahero kay namarog sila daan sa wapahingpit mudunggo ang fast craft. Before mo dak, namarog na nila, kinamuha silang bag, nangandam na daan, kay eager kayo makakanaog. You can verify that we really announcing that the passenger have to remain seated while the vessel still on the maneuvering. Wa pa nadawat sa Marina 7 ang marine protest gikan sa mong barko. Hinuon mo pa dana ang buhatan og inspektor aron masusi ang hitabo. Ug posibleng isuspenso ang pagpadagan sa Saint Silfiel kung mapamatudang dili seaworthy human sa insidente. But it will be forthcoming, no? Kay kung naay ma-compromise ang seaworthiness sa vessel, Marina will definitely suspend the ship safety inspection, the ship safety certificate of that vessel. Di sabtugutan sa Philippine Coast Guard ang fast craft nga mulawig hangtod nga di maayo ang damages niini human sa hitabo. Magagadresab ang Coast Guard sa Marina 7 kung mo-release na kini og certification nga makabalik na kini sa paglawig. So hindi natin papayagan sila makapaglayag unless otherwise na ma-expect sila ng Marina. Muhimo niya og internal investigation ng Tugo Group Incorporated bahin sa hitabo. Andam sab sila nga mga tubang og investigasyon sa mga hingtungdang ahensya sama na lang sa Marina ug Coast Guard. King Perez, News 5. Laing barko na sangad sa may Lawis Ledge sa may dakbayan sa Talisay. Gipaabot pang masusi kini sa hull inspectors kung adunay leaking. Mubalik si King Perez. Gikumpirmar sa pangu sa Philippine Coast Guard sa bunga adunay nasangad nga cargo ship sa Lawis Ledge kagahapon pa. Ang LPG Bisugo nga giduma sa Nara Crewing and Ship Management Corporation natanggong alas 2:40 sa hapon kagahapon sa nahisgutang kadagatan nga sakop sa dakbayan sa Talisay. Dunay 8 ka mga officers ug 10 ka crew nga sakay sa maong cargo ship ug anaa sila sa maayong kahimtang. Padungon ta sa Taguluan, Misamis Oriental ang maong barko. Karon rasab na siren sa pangu sa Coast Guard ang hitabo kay dugay nagpahibawang nagduma sa maong cargo ship ngadto sa ilang buhatan. Kinahanglan pang himo ng usa ka hull inspection sa maong barko aron masayran kung adunay leaking human masangad. Sa pagkakaron way nakitang timailhan sa leaking gikan sa maong barko. Kahit na even doon na sinabi nila na wala naman leakage sa lahat ng department, kanilang tawag ito, yung
lahat ng department ba yung compartment. So kailangan natin makasigurado tayo bago makumisa instruction. Gipanglantawan nga sugda ng extraction sa nasangad nga cargo ship karong hapon atol sa high tide. Since na wala namang ang hangin, malakas na hangin at kuwan, mahina ang alon. So okay lang sila doon. Until sa time na mamaya magkaroon ng highest tide, pero alauna yata pasado. So pwede lang ayusin tugboat, pwede lang ma-retract yun doon. King Perez, News 5. Sa ikaduhang adlaw sa pagpatuman sa 10 pesos nga decrease sa flag down rate sa mga taxi, misaka na usab ang presyo sa fuel. Mga taxi driver may reklamo nga dako ang nawala nila nga income kagahapon sa pagpatuman sa 10 pesos nga decrease sa flag down rate. Ang DTI mipasalig nga dili pa kini makaapekto sa mga presyo sa mga nagunang palaliton sulod sa 3 ka buwan. Andrea Patenya, Suginlimi. 95 centavos matag litro ang increase sa gasolina, samtang 55 centavos ang matag litro sa diesel. Apan matod si Regional Director sa Department of Trade and Industry 7 Aster Caberte, di pa musaka ang presyo sa mga palaliton kay gi-enjoy pa nato ang epekto sa ubos nga presyo sa lana ni atong Disyembre. Gani gipahibaw sila nga baguhay lang niubos ang presyo sa milk products karon. Matod ni Caberte, mulanat pa og 3 ka buwan usa nato masinati ang pagsaka sa presyo sa mga nag-unang palaliton base sa taas nga presyo sa lana karon. We're still enjoying the downtrend of petroleum products. Well, we said that we would feel that like 3 months after, like after December. No, we're feeling it. Prices have gone down. Now, if prices of petroleum products are starting to go up, then we will feel that 3 months after. Matod sa DTI 7, di nila mapugngan ang mga kompanya sa pagpatuman og price increase human sa 3 ka buwan, gawas lang kung dunay kalamidad nga mahitabo o gigura silang mo-monitor kung ang mga presyo di mula pa sa suggested retail price. When there is no calamity under the Price Act, we cannot control prices. We always have suggested retail prices. We study the movements. There is always a certain level where they can increase. Bisan ang presyo sa plitihan karon, base gihapon sa ubos nga presyo sa lana ni atong miaging mga buwan. Baguhay lang nga gipatuman ang 10 pesos off sa flag down rate sa mga taxi ug 50 centavos nga kalta sa plitihan sa PUJ. Apan ang mga taxi drivers, padayong mireklamo nga alkansi sila sa 30 pesos nga flag down rate nga gipatuman sugod kagahapon. Matud pa ang fare decrease, gipatuman unta ni adtong ubos pa ang presyo sa lana. Kining si Roland miingon nga 300 pesos ang iyang alkansi kagahapong adlaw. Lisod lang gihapon. Kay ni kuan naman ni Saka magbalik unya wala man mo nakuan man gihapon kaning singan ani murag dili balanse ba kay dito tato dapat sa katong pag-us-us sa gasolina. So inyong sudan tinihik na imbes humba mantinil na lang takwan ginamay ba ginamos inununan ana buwad. Panawagan ni ining si Randy nga kung magpadayon ang 30 nga flag down, ipaubos sa untang abangan sa mga operators ug kung di, muapil gyud siya sa mga strike nga posibleng ipahigayon. Kan sige ma'am. Masyod magaling sa tag-40 pa ang flag down. O ba? 30? Daghan maging driver ng undang sa tag-40 pa. Yeah. Samot daron nga 30 na lang. Mga driver na ipit ba kay ang renta wa may us-us. Apan matod sa LTFRB 7, bisan og supak ang mga drivers, wa sila'y mahimo kundi mutuman sa order aron di mamultahan. Kaganihang buntag, duna na sab sila gipaabot nga mga formal complaints sa overcharging sa mga taxi drivers nga gikatakdang ipada sa ilang buhatan. Since muna'y policy, muna'y order nga gipagawa sa board, tumano na to. Ni-file dito sila motion for reconsideration. Ato lang tanong sa resulta ato motion nga ilang gipile. Mipahinumdum sabang LTFRB 7 nga hugot nga gidili ang pagpamili sa mga taxi driver sa ilang pamasahero. Kini subay sa panglantaw sa presidente sa Metro Cebu Taxi Operators Association nga si Richard Cabucos nga posibleng mamili na og mga biyahe ang mga drivers tungod sa flag down rate decrease.
Sama sa violation nga overcharging gipahibaw sa LTFRB 7 nga multahan gyapon nila ang mga operators sa mga taxi units kansang mga drivers mamili og mga pasahero. 5,000 pesos gihapon ang multa sa first offense, 10,000 pesos sa second offense ug 15,000 pesos sa third offense samtang laing multa ang bayran sa mga drivers ngadto sa LTO. Nga violation yun na siya kay magpili man kag pasahero di man ang ngayon kang piling pasahero na man ka sa naman ka sa public utility vehicle nag-operate man ka di ka kinahanglan magpili og pasahero. Andrea Patenia, News 5. Gitinguha sa Peace Coordinating and Advisory Council kon PICAC nga mapaubos sa investigasyon ang siyam ka pulis nga giingong nalambigit sa illegal drug trade. Sugin limi Ray Pasaporte. Giawhag ni PICAC Chairman Vice Mayor Edgar Labilla ang pangu sa Police Regional Office 7 nga mopahigayon og fact-finding investigation batok sa siyam ka mga pulis nga nadistino sa dakbayan sa Subo. Human sa investigasyon sa PRO7, mangayo sab og kopya sa resulta ang city government. There are members of the police force and among others should set the example of law-abiding, being law-abiding citizens because we are supposed to enforce the law. Dili pa makadesider si Labilla kung musuporta ba siya sa panawagan nga ilabay sa laing lugar gawa sa Rion City ang maong mga pulis kay magpaabot pa siya sa resulta sa investigasyon. Musuporta hinuon siya sa barugana ni Mayor Michael Rama nga ipatangtang sa katungdanan ang maong mga pulis. Wa pasab siya pangan sa maong mga police officers. Yes, I would also, just like in my office, when I learned that one or two within the Sanggunian were found to be positive, right then and then they were dismissed because I am the author of the ordinance. I am the author of the ordinance requiring mandatory drug testing for those who want to be employed in the city, and for those who are employed, there has to be an at-random drug testing. Dili pasab itugot ni Labilla nga tangtangan silang monthly allowance ang siyam ka pulis. Still a fact-finding investigation. This is not yet a preliminary investigation. If it reaches to a point that there is going to be a preliminary investigation or an administrative adjudication, maybe that's the time. But this is still a fact-finding investigation, like it's still a case build-up. You have first to gather evidence. You have to observe due process, gather evidence. Ray Pasaporte, News 5. Giawhag sa Peace Coordinating and Advisory Council ang City Prosecutor's Office nga palawman ang investigasyon bahin sa nadakpang babay sa Cebu City Jail sa miyaging simana nga nakuhaan og 9 ampules. Niadtong Marso 7 nakuhaan og 9 si Iris Jane Valero nga taga Banawa, Barangay Guadalupe sa iyang kinataw. Diyang nibisita kini sa iyang kapuyo nga si Michael Sansan sud sa bilangguan. Matod sa PICAC, kinahanglan ipahigayon ang preliminary investigation kay nadakpan man si Valero ug napasakaan na og kaso. Andam at tubangon sa Committee on Complaints and Investigation ang gibahad ni Dumanhog Mayor Nelson Garcia nga mupasaka siya og sumbong batok sa Provincial Board kung himpit nang ipatuman ang iyang suspension. Leslie Caminada Vistil, Sugin Limi. Then we will face it in the proper court. Ni padayag og kaandam si Lokal Gigi Sanchez sa hulga ni Dumanhog Mayor Nelson Garcia nga mupasaka siya og kaso kung himpit nang mapatuman ang iyang suspension. Mato ni Sanchez nga klaro kayong nakahimong kalapasan si Mayor Nelson sa iyang pag-appoint og sangguniang bayan secretary. Bisan si board member Alex Binghay nga kaalyado ni Garcia nakadaig sa gihimong investigasyon sa komitiba. It's basically done. The second, third, fourth were all centered on the appeal to the office of the president, which we have already gave our statement nga ang kanang appeal will not prevent our decision to become executory and final. Trabaho ra gid ni ako. It's a matter, although the same principle, because it was encroachment and usurpation of the legislative powers by the executive. But as far as I am personally concerned, namang balaod nga gisubay, klaro man kaayo didto nga kinsa ni siyang appointing authority ug kinsay dapat ang mo-appoint. So it's not actually an issue of whether it's not clear in the law. It's very clear in the law.
wa pa madesisyon sa komitiba kung matuman ba ang giduso ni Bukal Binghay nga inay unong kabuan, himuon na lang 3 kabuan ang suspension ni Garcia. Giyong ang Provincial Board ug ang Committee on Complaints and Investigation mo'y muhukom sa hangyo ni Binghay. Kung madesisyon na muduso sila og resolusyon aron maimplementar kini, doon na say 30 ka adlaw nga makalihok si Garcia sa gusto niyang buhaton. Basta rest assured na we will be fair to all parties concerned. Leslie Caminadi Vistil, News 5. Pangulo sa Provincial Board sa lalawigan sa Subo wala muhulga sa bahad nga pagkiha ni kanila tungod sa ilang nakabot nga desisyon sa kaso ni Mayor Nelson Garcia. Jinky Rosit, Sugindimi. Wa matarog si Vice Gobernador Agnes Magpales sa hulga ni Mayor Nelson Garcia nga pasakahan niya og kaso ang mga sakop sa Hunta Probinsyal nga miuyon sa iyang suspensyon. Matud ni Magpale, giuyonan sa tanang board members ang pagsuspenso kaniya base sa rekomendasyon sa Committee on Complaints and Investigation nga gisumiter kanila. Twice I said that. Is there any objection? None. So I banged the gavel and I said, motion is approved, meaning carried ang committee report. That means everybody voted. Giklaro usab sa Vice Gobernador nga patas ang ilang pag-imbestigar sa kaso ug di tinuod nga gipaboran nila si Dumanhog Vice Mayor Gungun Hika. This much I can tell you that we gave him due process, unlike what he said na wala. And we can prove that for six times na postpone, he refused to wala answer. Nahukman si Mayor Nelson Garcia sa lungsod sa Dumanhog nga adunay sayop sa iyang pag-appoint sa usa ka secretary sa Sangguniang Bayan sa ilang lungsod. Ang Provincial Board miuyon sa gipahamtang nga suspensyon batok sa mayor. Jinky Rosit, News 5. Nag-shooting dinhi sa Subo ang usa sa mga episode sa labing bag-o nga show sa TV5. Ang Happy Wife, Happy Life gibidahan sa mga artista nga taga Cebu. JP Laucatsera, Suginlimi. Gibisita ang Sugbo sa mga host sa Happy Wife, Happy Life, usa sa mga bagong programa sa TV5 nga mupaambit sa mga kasinatian, kalampusan ug sekreto sa usa ka malipayong asawa sa sikat nga mga basketballista sa nasod. Espesyal og duol sa ilang kasing-kasing ang Sugbo sa duha ka mga kapatid host tungod kay dinhi sila nagdako ug naggikan ang ilang mga kaliwat. Actually, I'm from Cebu. My dad is from here sa Danao. Pero hanggang 2 years old lang ako. So, supportahan niyo ako kasi dugong Cebuano po ako. So, supportahan niyo ang Happy Wife, Happy Life. Although hindi lang ako marunong Bisaya talaga kasi I grew up in Manila na. So, yun, please support Happy Wife, Happy Life. Sobrang marami po kayong matututunan dito. Mga misis or mga nagpa-plan pa lang na maging misis. Makaka-relate po talaga kayo dito. Parang ako, hindi pa po ako misis, hindi pa po ako wife. Pero sobrang ang dami ko po natutunan sa show na ito. So, talagang dapat niyo po itong abangan at panoorin. Ang dami-daming activities. Actually, Cebu, parang I love going to Cebu. Kasi, syempre family ko, Cebu. And ang dami kasi magagawa dito from food, yung mga activities, di ka maubusan talaga. And culture is very, very rich on culture. Gipaambit sab nila kung giun sa pagpalig-on sa maong show ang ilang banding isip mga host sa maong programa. Ano kami, yung kahit alam mo yun, hindi kami ganun ka-close nung una na nagkakilala kami. Basta nilagay lang kami sa isang show na hindi talaga kami close. Pero nung nagkasama-sama kami, nag-jive naman kami. So, yung mga kulitan namin, alam mo yun, yung asaya-saya lang namin, yun yung isa sa mga abangan nila sa aming apat na hindi na expect na parang magja-jive agad-agad. Alam mo yun? Kini ang pinakabagong programa sa TV5 nga ang bugtong misyon. Mubabuhagay sa Sikreto to a Happy Life nga ihukad na kaninyo sa naginusarang Happy Network sa Pilipinas matag alas 10 sa buntag, Lunes hangtod Biyernes. Nihatag sab og pipila ka mga tips ang atong mga happy host sa mga Sugboanong nangandoy nga sama nila mahimo usab nga mga happy wife. Yeah, kailangan alagaan natin una ang ating mga sarili. Mahalin natin mga sarili natin. Bago natin kasi if hindi mo maalagaan yung sarili mo, paano mo maaalagaan yung mga mahal mo sa buhay? The secret would be putting God in the center, especially for us, center of our marriage, and then also good communication, open na communication between the husband and the wife. Kasi usually ang misunderstanding nangyayari pag hindi maganda yung communication ng husband and wife. So good communication and of course God in the center of
you're married. Bugtong si kapatid RR lang ang di pakasal sa basketballistang kapartner ni ini. Alang kaniya, dili lalim ang iyang kasinatian isip uyab sa mga sikat nga basketball player tungod sa daghang fans ang kanunay magsunod og moharong sa iyang karelasyon. Dati, nung hindi pa kami nagki-Christian ni JJ, ang dami ko nasisiko sa mukha. Oo, totoo! Pag kunyari, mahilig kasi kami gumimik ni JJ eh. So pag gigimik kami ni JJ, yon may mga babaeng malalang, sorry sa word, may mga babaeng nagpapansin, tapos kahit nandun ako, kasi nasa gilid lang ako, tapos nandiyan si JJ, may mga lalapit, tapos bigla akong lalapit, hi babe, bug, babe! Yung kunyari, ayakapin ko si JJ, pero ang dami ko na nasiko sa mukha. So ganun yung ginagawa ko dati. Pero that was before. Ngayon, hindi na kasi medyo nagbago na si JJ, mabait na siya eh. So, mas happy ako ngayon. Kaya masasabi ko, kahit hindi pa ako wife, happy life na ako with him. Panghinaot sa mga happy host nga hangopon sa mga sugboanong televiewers ang ilang programa labi na sa mga misis nga gustong magmalipayon sa ilang kaminyoon. Please watch Happy Wife, Happy Life. Ano na po kami ngayon, 10 a.m. Monday to Friday here on TV5. Iniimbitahan ko po kayo, inviting you guys to please watch Happy Wife, Happy Life. Marami kayong matututunan, hindi lang about sa marriage, sa work, pati na rin sa mga work, career, cooking, health, wellness, beauty, pagpapasexy, lahat na. JP Laukat Sara na nagsasabing kapag binato ka ng bato, gawin mo itong stepping stone. Agay! News 5. Gingong hacker ug mga credit card na sikop sa mga sakop sa CIDG-7 pinaagi sa entrapment operation. Leslie Camnade Vistil, Sugin Limi. Ana karon gitanggong sa detention cell sa Criminal Investigation and Detection Group 7 ang giingong usa ka hacker nga nasikop pinaagi sa entrapment operation kagahapon sa buntag. Ang dinakpan mao si Jerwin Minglanilla, kinsa nagpaila sa ngalan nga Victor Inclunar. Giyong iyang gigamit ang credit card sa kanhi mayor sa lungsod sa Alcantara nga si Fredo Cañete, kinsa namatay niadtong miaging tuig aron makakuha og postpaid plan sa usa ka telecom company. Nasakpan ang pagpangilad ni Minglanilla sa mong kumpanya ni adtong buwan sa Enero diyang ilang nasayran sa bangko nga patay na di ay si Cañete. Nagpatabang sa CIDG-7 ang telecom company aron masikop ang migamit sa credit card ni Cañete. Nasayran nga kaduha na masikop si Minglanilla human manghak og credit card sa usa ka doktor. 5 ka tuig na ang milabay ug gani nag-ung-ung pa ang kaso niini sa korte. Notorious na siya nga hacker, sir? Sa atong information na nakuha, mo gini siya kay severely naka-aresto ang atong opisina kaniya. Pinaagi sa pag-hack sa mga credit card accounts sa mga subscribers ng mga credit card owners. Ato sa pagkasikop ni Minglanilla, nakuhaan sab kinig usa ka medium size nga gituang shabu. Way tarong tinubagan ang dinakpan diyang gikuhaan sa iyang habig. Mga iron tabi sa imong side about sa allegations. Leslie Camnade Vistil, News 5. Atubangon ni PO1 Perlino Ricafort ang posibleng reklamo sa kampo sa duha ka transgender women nga giingong ilang gikulata kauban ang usa ka laing pulis niadtong Domingo sa kadlawon sa may Mango Avenue. Nasayran nga nasangat na ang kaso batok nilang Bembem Recamora o Jorevel Simeni. Dunay iduso nga affidavit sa korte si Ricafort labot sa nitabong insidente niadtong Domingo. Matod sa pulis nga tumutumo ang mga storya batok kanila ug iya kining tubagon sa korte. Ang duha ka transgender women gisikop sa mga pulis ug mipasangil nga gikulata sila. Napidabit ma'am niya. At dito na mo tubagon sa proper forum. Ma'am, salamat kayo. Mga sakop sa gang nga nakigpinusilay sa mga pulis anaa magtago-tago sa mga kasikbit nga mga barangay sa Inayawan. King Perez, Sugin Limi. Gihangyo ang publiko sa pagtudlo sa mga responsable sa mga shooting incident sa barangay Inayawan. Usa ka gang giilang nga responsable sa nahitabong pagpamusil sa barangay ug pinusilay sa mga pulis niadtong Sabado. Samaran ang duha ka mga pulis ug usa ka police asset. Samtang samaran usabang minor de edad nga sakop sa gang nga si Genesee Raffles alias Atong. Matod ni Konsehal Dave Tumulak, ana magtago ang mga kauban ni Atong sa mga kasikbit nga barangay sa Cogon Pardo ug Basak Pardo. Particularly all season and Sitio Tayod, diha surrounding barangays diha sa Inayawan, nagbungkag na ni sila ron. Kay doon na usa sa ilang mga kauban nga kapindot tasad nato. Mo na nga mas pali siguro magbinutan sila.
Samtang gipahibaw sa konsehal nga personal na niyang nahinabi ang pipila sa mga giilang sakop sa kapulisan nga nalambigit sa negosyo sa drogas. Sa tulo ka mga pulis usa niini milimod sa pasangil, samtang ang duha mipasabot nga mibiya na sa pagpanalipod sa mga nagnegosyo sa drogas. Istoryahon sad ni tumulak ang laing unom ka mga pulis sa iyang listahan. King Perez, News 5. Sa multi-sectoral forum, gipahigayon sa Department of Foreign Affairs ang kalihukan gipanguluhan ni Assistant Secretary Charles Jose. Tumong niini mo ang paghatag og dugang kasayuran sa baruganan sa nasud kabahin sa kontrobersiya sa West Philippine Sea nga tinguhang giilog sa China. Naglaom ang DFA nga pinaagi sa forum, makakuha sila sa dugang hunahuna gikan sa mga mitambong niini. But our case is about asking the court to clarify the maritime entitlements of coastal states in accordance with the provisions of UNCLOS. We want Mga driver sa pampubliko nga pasaheroan gipaubo sa training sa Drivers Academy sa LTFRB. Kini magbansay-bansay sa mga driver sa eksakto nga pagmaneho og pamasahero. Andrea Patanya, Sugin Limi. Good morning yung magbunta. Hindi na ba? Kipahigayon sa labing unang higayon din sa Central Visayas ang Drivers Academy nga usa ka proyekto sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Tumong niini ang pag-train sa mga public utility drivers sa taxi, jeep ug buses aron maorient og balik sa mga saktong pamaagi sa pagpamasahero. Labing unang bahin sa ilang seminar mao ang values education aron mapahinumduman sa saktong pamatasan ug mausab ang negatibong imahe sa mga drivers nga matud pa sa uban mga abusado. Unay akong gingon ganiha, yan sila nga, umunay batasan sa maday, maugunay batasan sa driver, sayo. Mismo ang kriminal nga napreso dito sa Muntinlupa, pagawas Bible na gidala. Sa ato pa na, pagunay chance silang mareforma. Human na values education i-reorient ang mga drivers sa mga lagda sa trapiko ug road signs, violations ubos sa Joint Administrative Order ug sa Republic Act 4136 kun ang Land Transportation and Traffic Code. Apil sab sa seminar ang techniques sa defensive driving, pre-departure safety measures kun pag-check sa ilang unit sa di pamularga, paglikay sa illegal nga drogas ug pagsulob sa ilang tukma nga uniforme. Required ang tanang drivers sa seminars mao nga duha ka batch sa duha ka adlaw nga Drivers Academy classes ilang buhaton matag buwan. Adunay 15,000 ka public utility drivers ang Central Visayas. Sa atong tungod sa atong Drivers Academy na siya certificate ihang din na dako na mong ngalan na makita sa last nga pasahero diri sa likod na siya ID makabiolate na siya kuaon na mo ang iyang certificate ug ID paseminar na mo siya usap. Tapos mamonitor siya every time grahe siya mamonitor siya sa iyang kanang iyang operator kung anong nawala. Once wala na, nadakpan yun na siya. Hatagan og certificate ang makahuman sa seminar nga ipapilit unya sa ilang units. Mao nga pahimangno sa LTFRB ngadto sa mga pasahero nga mamili og drivers nga nakagraduate sa Drivers Academy aron masigurong luwas ang ilang pagbiyahe. Andrea Patenia, News 5. Gipahigayon ang training alang sa mga gagmay nga mga negosyante dinhi sa Rehiyon 7. Ang training gipaluyuhan sa ASEAN Business Alliance for Competitive SMEs. Tuyo nila ang nga matabangan ang mga negosyante sa pagpalambo sa ilang negosyo batok sa kompetisyon sa mga dagkong kompanya. Ang training workshop gihimo sa mga eksperto sa patigayon gikan sa Estados Unidos. Gitudlo kanila ang pagbaton sa sakto nga branding og hapsay nga logistics. Giandam usab sila sa pagsulod sa ASEAN Economic Community sa rehiyon. And this is the first in Cebu, the second in the country, and we have a group of like 200 MSMEs, and this would add up to the existing 1,500 MSMEs throughout the ASEAN region which have experienced workshops like this. Can you elaborate? Usa ka pageant alang sa mga minyo nga babaye ipahigayon karong Marso 27. Kaganiha, mipasundayag ang mga kandidato sa ilang mga talent. Ray Pasaporte, Sugin Limi. 19 ka babae nga minyo ug may mga anak ang magtigi sa sikan Miss Gabay kun giya ayuda sa babaeng Subuanon. Gikan sila 19 ka barangay dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Giog hatag og acknowledgement
sa mga nahimo aning inahan sa ilang kabarangayan niya sila ni salmot sa misgabay Sugbuanon aron mahibawan og unsa sila ka-empowered. Usa lang sa 19 nga kandidata si Lolita, 46 anyos nga taga Tejero. Alang kang Lolita, di niya igsapayan nga niapil siya bisan sa iyang pangidaron. Sanglit na pakuno siya ikabuga. Si Lolita dunay unom na ka mga apo. Inganyo ko aning na miss gabay bisag daghan akong apo naagyapon ko ikapakita unsang akong maayong mahimo. I'm very proud to be chosen as a representative for Barangay Apas, and I can promise that I would win this competition, but I will do my best not only for my barangay but also for my family, especially my children. Giklaro ni lingaw-lingaw nga dili ang kaanyang o kagwapa sa kandidata ang basihan sa mga hurado. Mas daghan ang niapil sa miaging tuig kay miabot og 20 city ka kandidata. Matud ni lingaw-lingaw, di pa tingali andam ang uban nga inahan pagsalmot sa Indigay. Medyo ni menos kay ang uban labi na tong layo kay barangay. Maglisod manggod niya uli gabiin na ba. Usually mahuman may gabiin na. Yeah. Adi isad kay empowerment man ang dili tahigtan sa tumbana. Kay we have our own rights man. Karong Marso 27 sa alas 5:30 sa hapon, ipahigayon sa Plaza Sugbo ang Miss Sikan Gabay. Rey Pasaporte, News 5. Gatusan ka mga nagsabak nga inahan nagtapok sa usa ka mall sa Dakbayan sa Sugbo alang sa adlaw sa mga buntis. Ang kalihukan gipasiugdahan sa Philippine Obstetrical and Gynecology Society. Gitubag sa mga doktor ang mga pangutana sa mga mabdos kabahin sa maternal health. Gipahimangnuan sila kung unsaon paglikay sa mga sakit nga prone sa mga mabdos sama sa JDM, congestational diabetes mellitus. Libre ang blood test alang sa pagdetect sa sakit ug pag-check sa ilang iron levels. Duna say games ug mga pasundayag alang sa mga mitambong. Tumong sa mga doktor nga maminosan ang maternal deaths gumikan sa hemorrhage, hypertension ug infection, hilabi na sa mga inahan nga mga anak sa ilang balay. Kanang more information about sa kanang pregnancy, then kung unsay kanang mga vitamins para sa baby, unsaon pag kanang alaga sa baby. Upat ka mga tinun-an sa law school sa University of San Carlos mo representar sa Pilipinas sa ipahigayong International Law Moot Court Competition sa Washington, D.C. karong umaabot Abril 5 hangtod 11 ning tuiga. Ang upat ka mga second-year law students mao'y napili gikan sa napu ka mga iladong law school sa Pilipinas. Nasayran nga 550 ka mga law schools gikan sa 80 ka mga nasud ang magtigi sa nahisgutang Indigay. Substance-wise, knowledge of the law, it is really at that level where the law school, USC, can already compete at the international rounds. And then the skill also. But more importantly, mindset. Because we're going against law schools possibly, like Harvard, Oxford, Yale. So those people that you just dream to meet are going to be there against you. And I think that in itself is an opportunity. Karon lang hapon, usa ka panimay ang nasunog sa Unit 3 Opera sa Barangay Kalunasan, Dakbayan sa Sugbo. Sa pagtutlo ning balita, wa pay impormasyon ang kabumberohan sa hinungdan sa sunog ug way tao ang maong panimay atol sa hitabo. Miabot sa first alarm ang sunog ug miabot sa 50,000 pesos ang danyos niini. Georgia, alang sa mga nagplano na sa summer outing, dili na kinahanglan pang muadto sa mga lagyong lugar kay daghan kayong mga attraction dinhi sa Sugbo nga mahimo ninyong bisitahon. Sama na lang sa lungsod sa Dalaget nga gilang Vegetable Basket of Cebu ug the Summer Capital of Cebu. Atong ubanan si Andrea Patanya sa iyang pagbisita sa maong lugar. Ang
bukid ang barangay sa Mantalongon sa lungsod sa Dalaget, maoy agianan padung sa Osmeña Peak sa lungsod sa Badjan, nga maoy giilang nga labing taas nga bukid sa lalawigan sa Sugbo. Gitawag ang barangay Mantalongon nga Cebu's Vegetable Basket o Little Baguio, kay klase-klaseng utanon ang matanong dinhi tungod sa bugnaw nga klima. Presko ug baratong utanon ang mapalit dinhi sama sa pechay nga tag 5 pesos ang kilo ug kalabasa nga tag 10 pesos ang kilo. Dinhi sa sitio Kampakas nga unahan sa Mantalongon Public Market, magsugod ang adventure paingon sa Osmeña Peak. Alang sa gusto og extreme challenge, mahimong mag-hike gikan dinhi padung sa peak sud sa usag tunga ka oras. Siguraduon lang nga komportable ang inyong gisulob ug kumpleto ang gear ug dunay daang tubig, tuwalya ug extra shirt. Kundi mada sa lawas ang hiking, mahimong musakay og habal-habal paingon sa tiilan sa peak. Pag-abot dinhi, kining mga bata nga nagpuyo duol sa lugar ang musugat ug mo-volunteer nga mahimong tour guide. Kailangan ko mo guide sa mga climbers kay aron makakorta ko kay akong ibalog sa eskwelahan. Gikan sa tiilan sa peak, sugdan dayon ng 15 to 20 minutes hike padung sa taas. Sa di pa makaabot sa peak, maagian ninyo kining camping site alang sa mga mountaineers nga buot mag-overnight. Bisan ug makahangos ang pagkatkat padung sa peak, maingon nga worth it gyud ang pagtungas tungod sa nindot kaayo nga view nga mosugat kaninyo. Gawas sa mountain ranges, makit-an gikan sa taas ang 360-degree view sa Badjan Island ug mga probinsya sa Negros Oriental ug Bohol. Malingaw sila, malipay sila tungod sa ato pud nga klima. Nga, full aircon, centralized, way bayad. Matod sa mga barangay officials, aron magpabilin ang kanindot ug kalimpyo sa peak, duna na mga gipang-assign nga mga tighipo sa basura matag adlaw ug tighawan sa agianan. Human ang kapoy nga trekking, perfect nga bisitahon ang natural spring sa Barangay Obong, diin 5 pesos lang ang entrance. Gawas nga pang bonding sa pamilya ang lugar, duna sab kini historical value tungod sa punuan sa dalakit nga makit-an dinhi. Sa maong punuan giingong nagikan ang pangan sa lungsod ug hangtod karon makit-an gyapon kini sa maong tubod. Sa maong spring sab giingong nagsugod ang unang pueblo o lungsod. Trading center sa mga tao kani siya nga spring tungod kay ang mga Chinese nga mga traders anhi dinhi mo musod unya anhi dinhi pud magpaabot ang mga farmers nga nagload og cotton. Andrea Patenia, News 5. Kadaghan naman lang yung mga lugar sa Sugbo, no, nga angay yung bisitahon. I'm sure wa pa sad siguro. I'm guilty of not been to any of those places, Nindot which tayo. I have to go now that I've seen it. It's so beautiful. Considered as Little Baguio. I Kana know. siyang Mantalongon sa Dalagit. It's so beautiful, the Osmeña Peak, and I want to go to that katong spring. Indo ta atuglan oy. Kung katong vegetable basket, no, giilang nga vegetable basket na dito tanang mga utanon, unya. Yes. Labas kayo ang mga kanon, itong nalutuon dito sa tubangan nimo. I'm really guilty. Di ba na saying, do not be a dayuhan to your own country. Muna karong summer magplano gyud kay Suri. Ayaw naglarga dito sa mga laing lugar, no. Bitaw, sakto Kaya kani nga atong mga drivers taon, no, gato sang mga passengers. Yeah. Gahapon pa lang kita nag-anunsyo nga if mo effect na ang 10 pesos pagdown decrease, sa pilihan, yes. karon isaka na sad ang presyo sa lana. Lagi, you know, when it started, di ba, I asked you when the gasoline was going down, I asked you, Glenn, I'm sorry, di ko kasabot what is the basis na magsigig munaog niya, musaka na food, and okay. World prices mo Well, yes, I believe nga kinahanglan i-regulate ginas gobyerno kaning oil, no. That's true, but that means subsidized na sa government. Yes. Yes. Para dili siya mo-shield Sige, siya sa up and mga down, that's pagsaka true. o kanaog. Pero kuan lang tanong, patience lang ta mga kaigsunan. Eventually, we'll get there. Bawat to ang mga balita sa Aksyon Bisaya, kini si Glenn Soco. Daghang salamat, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, Kay di lang kutob sa balita. Aksyon!